ang pagtamod sa mataghabig mo'y makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, maing buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa tuang pagpanag-uban, sa tuang pagkulo kabildo karon buntaga. Straight to the point. Onya una sa tanang pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw, lay nasab nga higayon sa tong pagpadayon, sa tong pagpanikay-sikay og sa tuang pagigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukintig paminaw nga Sabado, pizza 5 na sa bulan sa Abril, tuig 2025. Straight to the point. Sa ngalan sa regular anchor karong buntaga si Attorney Rufil Fernandez Banyok, ako inyong kasamtangan nga makauman, kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian. Straight to the point. Kita mo'y mag-uban-uban karong buntaga mga sukindig paminaw ha. At tungod kay dunay importante sa kaayo nga giasikaso, gilakaw si Atty. Rufil mo nakita maoy kasamtangan nga makauban karon mga kasama ato mga higala, ato ang mga sukindig paminaw na minaw karon. Maayo nga buntag may pagpaminaw ninyo diha. Unya sa tuang nga mga nagtan-aw sa tuang nga Facebook Live Lukob Kalibutan og naminaw sa tuang nga tagsa-tagsa ka mga radyo, kutob sa maabot sa labyog sa tuang pagpanagsibya. Straight to the point. Ato ang mga pinanggantig paminaw sab nga naa sa abroad nagtan-aw sa Facebook Live sa tuang nga YouTube channel sa DYHP Arimen Cebu og ingon mo sab diha sa tuang live streaming og sa DYHP application. Straight to the point. Ato mga kaigsunan, mga sukintig paminaw karong buntaga adlong Sabado, ang uban dugay kay magmata kasamang Nestor, ang uban dugay kaayo nga mo bangon, ang uban dugay kay mo bangon tungod kay wide duty mo na nga labi na kagabi ig nakatanday-tanday kagabi samot na ha. Ingos kasamangkin ayo lang pug apilay ning kabuntag og padidit imong programa kay pero daghan kayo ha, itong mga kaigsunan nga naminaw karon mga orasa. Maayo nga buntag kaninyong tanan. O ni arita sa tuang nga mga isgutanan usab karon buntaga tungod kay di ay duha ka mga lalaki nga nagpakatap og fake news diha sa social media gikasuhan gyud sa Police Regional Office 7. Straight to the point. So mo na nga dia fake news mga sukindig paminaw mo lagi na nga dili ta kumpiyansa. Ato ang mga kaigsunan labi na mga naminaw nato nagtanaw sa Facebook Live, kinahanglan gyud nya kanang naang ato ang nga i-share, ato ang nga i-post diya sa ato ang Facebook account, sa ato ang social media sa account mga sukindig paminaw, kinahanglan nga tinuod kana ha kay dili lang bisan kinsa tingali kasamangkin bisan kita dili ta mo kanang naang muuyon anang naang magpakatap og fake news. Sumobitaw na nga si Atty. Rufil mga sukindig paminaw, kanunay gina niyang gibalik-balik dinhi sa tuang nga team dinhi sa ato makaubanan kanato diri sa DYHP nga kinahanglan gyud nga tinuod dili ta ma-fake news kay kita mo ituburan sa tinuod nga mga balita. Unya mo na nga responsableng magsisibya ang mga sukindig paminaw. So mo na bitaw nay kung kaila bitaw kasamangkin nga nagpost siya kagahapon kabahin ato ni kanang Presidente Marcos nga kuno mo na nga dunay kunoy sakit unya na admit kuno kung gina kasamang kag kanang kuan ana kanang sos niya lain nga pagkabutas caption ba kaya kumpiyansa kay base og kanang nga sunod adlaw si General Torre nay mo ana sa inyong balay ha. Kay ang Malacanang mga sukindig paminaw ha, grabe nga pag kanang naabitong bisang ginagmay nga matod pa kana sa fake news ilahag yung ginoton ha. Ilabi na kon ang kana nga fake news usab mga sukindig paminaw makapaglimbawt sa balahibos Malacanang ha. So mo na nga ilahan ng kuanon gud ilang gokdon ha. So mo na nga dili magpataka mo nang atoa nga mga content creators kanang atoa mga sukindig paminaw nga kanang magpost sa Facebook kinahanglan kana inyong pag-share bisan gani pag-share pag-comment diha kinahanglan nga inyong hagyod nga tanawon dili lang magpatakag comment kay delikado sa kayo og mabutang mo sa fake news unya labi na ang katong na-post dili tinuod etong gi-post niya imong gi-share apil ka sa imong nga obligasyon ana. So mo na nga ayaw mo og pataka og post og dili tinuod kay wa para ba makontem si General Torre ha.
So mo na nga Malacañang kusog kayo pagpanakop aning fake news. Pagkusog kayo magmanakop ang fake news pero mauna nga mangutana ta katonto ang gihimo ni John Vic Remulla ang kanang naang sa DILG Secretary mga sukintig paminaw niingon nga upat sila nga nagplano aron ipadakop si kanhi Presidente Duterte. Wala naman may muangkon pag-abot dito sa Senado. Wala na may muangkon. Kinsa man kay fake news ato, ha? Kung dunay kung ugaling mapamatud-an nga dunay naghimo og fake news ato, dili ba pud to mapakasuhan sa tuang kapulisan? Katong to ang pag-ingon katong gi-interview ni Finky Weba. Ang ningon sa upat sila nga nagaplano ni adto ang presidente, si Gibo Chodoro og si kanhi DILG Secretary Eduardo Anyo og si John Vic Remulla sa DILG. Klaro gyud kayo to nya napay pangisingisi gamay, ha? Pag-abot dito sa hearing sa Senado nga tingi man unya gi himakak man mga sukintig paminaw ni kanang naa nga Eduardo Anyo. Gihimakak ka sa mga kanang naa nga Nestor. Dito unya mura man og si John Vic Remulla mura magnamuha og samot, ha? Ang pangutana kon ang Malacañang tinuod mga sukintig paminaw makigbatok sa fake news o kato. Unsa man to? Do naman toy wa bay fake news nga nahitabo ato? O baka ilarang gukdon kadtong mga tao nga mopakatap og fake news kung batok nila. Straight to the point. Ato na hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw diri sa pagpakig-uban sa tuang nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni Tuli sa usa ka tinun-an na dakpan sa checkpoint sa Inayawan Police Station. Straight to the point. Kaning niya salamat kay song kapulisan ani nga kanang nang ilahang gidakop ning ni ang tulisan in taon mga sukindig paminaw sus. O gawa pa madakpin ni kasamangkin magsiginig panulis delikado pa kaayo. O kanang naa nga ang kanang tulison daghan pa mabiktima ani. So mao na nga karong usa naman ni mga tulisan kasamangkin oy nga bisan og daghan tao murag dili naman sila mga hadlok, ha. So may gani kay nakuanin tulisana na dakpan sa checkpoint, ha. Alamat kay song kapulisan sa Inayawan mo ning pagkuanan ni kanang patagma dagway uni ayaw lang sa ni dagway buhi kay delikado kay buhian ni. Galing kay og pananglitan na kasamangkin og mahuman na sad ang iyaha nga palitag makapiyansa manggaling ni og dili nimo ni buhian basig ipatawag sa Quadcom, ha. So di ana ha kanini ana knowledge unsa may rason na knowledge basig mo ingon na sad kasamang Nestor nga tungod sa kawadon ban na knowledge tungod sa kawadon nagkutoy antian mo nang na knowledge tinuod ka ha nagatungod ka sa kawadon or tungod sa suyo pa. Samtang sa laing bahin kapin sa 40 ka mga fire hydrants sa dakbayan sa Sugbo wala na mag-function, nangaguba na o nawala na. Adunay usa ka hydrant nga nadiskubrihan nga anaa sulod sa usa ka panimalay. Straight to the point. Kaning ni ang mao nga report ya samangkin murag panahon pa maning mampor, ha. Panahon paning mampor nga dunay mga fire hydrants nga gisakop sa usa ka panimay. Aning bag-o lang dunay usa ka nadiskubrihan nga diya sulod sa balay, ha. Butang-butangan pa dito kasamang Nestor o gitamuk-tamukan pakunuhay sa kanang mga butang aron dili kay ilado, ha. Gipangutana ang tagtungod sa balay kun unsa man ni kanang nag-function ni o agas ni na wa na dugay na kay na wa na. Unya diskontinto man gyud ang mga sakop sa fire kasamangkin. Diskontinto gyud sila ilang gisuwayan. Sus mabugwak bitaw ning kusog nga tubig kasamang Nestor, ha. Nibugwak ang kusog nga tubig so mauni nga tuning hatagag pagtagad kay sunan ka ana nga ang katunto ang balaya dili man ta makaduda kasamangkin pero naa sulod sa balay, ha. Hindi magkakuan man ta pero kusugas tubig, no, mura magnanag-iyag tubod, ha. Samtang sa laing bahin DSWD Central Visayas ni Susi sa Osaka Foundation nga iya sa nidagan og pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo nga si Pam Baricuatro human giingon nga nagsolicit og pundo nga kuwang sa gikinahanglan nga permit. Straight to the point. Kini angay sa ni patubagon kung galing dunay kakulian or dunay kuwang sa permit mga sukindig paminaw kay kani karon diris dakbaya sa probinsya Sugbo mga sukindig paminaw mura og hinay naman og kanang naa nga murag ni hinay na o ni sugod na gyud mga sukindig paminaw kata
ang kanang naa nga politika. Si Gobernador Gwen mga sukindig paminaw mura og mo action man sag tusik ditong Pambare 4 ha. Si Pambare 4 dunay mga isyu nga buhian mga sukindig paminaw batok sa gobernador, Gobernador Gwen di sa palupig sinan sa Gobernador Gwen biya nga di sa palupig mo tusik sa gini. So apil ni nga naugkat karon ining niing maong isyu mga sukindig paminaw nga dunay foundation. Matod pa dunay usa ka dunay foundation si Pambare 4 nya matod pa giingon nga nagsolicit og pondo nga kuwang sa gikinhanglang permit dito sa DSWD. So mo nay kuanon ron hatagag pagtagad mga sukindig paminaw kuan sa ni isig kababaye man isig kababaye nagatigi diri sa probinsya Sugbo pero kanes Gobernador Gwen murag gahi padagoy ni nga makuan karon tungod kay nakapundar-pundar na sad kasamang Nestor pero mo na nga pero dita makasiguro kay katulang nga asa man to sa dapit ato kasamangkin katubatang niingon siya nga kanang naang pag-endorso niya ni Presidente Marcos or paghisgot niya sa kampanya. Mingaw man mga tao mingaw man ang mga tao mingaw man niingon man siya nga kamo kamo ba pakpakono mo. Sumuna nga kanang kuan din taon kanang mga tao dili nimo tanan nga makuan ang mga tao pero kanang nang agi-agian nimo kasuko ng mga tao karon papakpako ng mga tao katawan ka lang ana. Amo nang uban nga mga politiko karon tanda kayo dili nila dadon mga sukindig paminaw ang pangalang Presidente Marcos na kay murag naleksyon naman sila dito bitaw sa lawigan sa Negros Oriental si Gobernador Chaco sa Garbaria gidala niyang pangalan ni BBM ginasinggit pwede ba nato isinggit nato BBM matay mingaw man. Dires probinsya Sugbo mausad gihapon murag dili ra kay iglayo ba nga pagkanang hunat na kaayo nimong pagka-endorso unya kanagong hunat nga pagka-endorso mga sukindig paminaw nga murag lugpad yung mga pati wa gabae. Makakuan gyud ka nga ang sunod anak kasamang Nestor pakpak yung mga tao unya sa mga pagkapakpakas mga tao na minghoy man murag ang nipakpak dunay ni pakpak pero ang duda nako basig katura to ma-close in bodyguard ni Gobernador Gwen o baka katura tong mga membros munisipyo Tamtang sa laing bahin pag-asa ni Claro nga taas nga ang taas nga temperatura sukad sa niaging bulan sa Marso dili mo resulta sa paglambo ngadto sa El Nino phenomenon. Straight to the point. Grabe di bitang kainit ron kasamang Nestor pero hinoon dili mo sangko sa El Nino unya mo kusog og init nya usahay kanang dagandagan ba apan og makainit magaling kusog sa kayo mao na ang kanang nga tumakaigsuunan magbinantayon lang sa usab liban na ilabi na ni nga nagsingabot nga Semana Santa. Straight to the point. Subay ni ini ang Mandawi City Schools Division ni tugot sa mga tunghaan sa pagpahigayon o graduation activities sa bugnaw nga mga dapit sama sa mall o kaha sa sports complex aron maproteksyonan ang mga kabataan gikan sa kainit sa panahon. Straight to the point. So anak lang nagawa niya duol na mga duol na o karong nga bulan na kasama ni Nestor o karong simanahon na hantod sunod simana ang mga graduation ceremony walag tuo na so muna nga mahimo anak lang sa mga may mga gym kaha o baka kanang naa nga medyo bugnaw-bugnaw o riba himuon sa hapon o baka riba sa kanang naa nga dili kayo tantong init ba dili kay tantong init ya kanang init kay labi na sa mga sa elementary na kay ribbon pa sayo sayawon biya ka pero murag ko naman ron medal naman tingali ron sa una nagagikuan ka sa una elementary na may kanang with honors na pay fifth honors padalon pa mig manok mungaan kanang manok dumaga katauran ka ba na may first dako nga manok duha ka buok kanang naa nga bay og boto may padala Pag naapagyapo na sa probinsya tingali, kakuan sa Nestor nga. Sa una, niya kay ako sa una naram, kita ari sa 4th, 5th, anak. Pero makakuan sa doy, padadoon sa gyud kag dumaga, ha? Di man san mo sugot to amo ang maestra sa una magdala kag tali kanang bag-ong dago kanang naa nga bag-o ba nga sa kanang bag-ong gibulag sa inahan ba? Kanang naa nga kuan, samot nagbag-ong gipugad gagagmay ana. Kagi ka na kasamang Nestor nga padadong kag manok matauran kag ribbon. Sa una murag wala man ang medal kasamang kin at elementary, high school wala ribbon.
Tagas kang ribo na lipay ka na kay pabailuan kog manok ha. Sa muna nga ayaw lang ng init kayo nga panahon kay pananglitan inig kwan sa make-up ana. Pagkatuiris ng naong si imong bata kasamang nisor labi ng apil-apil og sayaw ha. Kaya nindot ra ba kay sayaw-sayaw matauran kag ribbon o baka ka na makadawat kag medal kay medal naman ro. So muna pero murag wala na kuno kaayoy kanang manok nga kanang naabitaw nga unsay tawag ana kanang naang mangayo og manok ka mga tunghaan pero sa amo sa una naa amot nagoy karon og naa pa ba sa probinsya. Ang naay manok ba kay pagkaon lagi kunos bisita hay pagkaos bisita ni katukon sa una maestro kay mananari man to pananglitag na ay sunoy dito nga kanang naa nga dala sa estudyante ilay iyang pili-pilion ha. No niya sayang makikpaki ipakaos bisita ni oy. Mena sa una katok mamahan sa una kasamang nisor ako mama pag-andam gito siya buhi og kanang manok koy nga palahan inig ka Abril dako-dako na kay dako-dako ang manok dako-dako pong ribbon ha. Samtang sila ing bahin kan ang dito sa kauluhan Vice Presidente Sara Duterte ni hulagway nga wala makasabot si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga adunay sagol sarcasm o lahi ang iyahang pagsabot sa gisulti nga pasalamatan niya si Marcos kay nabago ang ilahang relasyon sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Duterte. Straight to the point. Sumuna nga mura og mismo Malacanang kasamangkin na si kanang Jose Castro mura galibog sad siya. Galibog sa may pasabot ana ni Vice President Sara Duterte nga nagpasalamat manggod si Vice President Sara Duterte ni Presidente Marcos mga sukin tigpaminaw kay tungod kunos gibuhat sa Malacanang murag nabalik ang ilahang maayong relasyon ni kanhi Presidente Duterte ug ni Vice President Sara kanang naang Duterte. Kay so may pasabot ni kasamangkin kay murag dili manggug kaayo sila ingon ana ka close good ni Vice President Sara ba nga kanang amahan ka amahan pero kung magisgot sa politika o magisgot sa personal murag dili kayo sila suod sa iyang papa no kay muna nga pag-adto na dito sa dahig kasamang Nestor mura na og kana bang mag-inistoryahay na sila dito anak og amahan ana ba ang ilang istoryahan dito anak og amahan parte politika na muna nga nagpasalamat si Vice President Sara Duterte kasayang gihimo mura og nabalik ang ilahang kana bitang relasyon isip anak og amahan mo bay pasabot ni Vice President Sara kasamangkin ang kanang nabalik ang ilahang relasyon isip anak o isip amahan unya malaka na ingon magpasalamat man hino nasuko niya magpasalamat. Kato nga pagka-istorya, sarcastic man to nga pagka-istorya ani Vice President Sara Duterte mga sukindig paminaw. Unya, murag wa makasabot si BBM sa kanang PBBM sa pasabot ni Vice President Sara Duterte. Kay kanang kuan god, sunan ka nganuman makaingon ta nga tinuod mura og walay kana bitong dili kayo ingon ana ka suod ang relasyon ni Vice President Sara Duterte og ni kanana ang kanhi Presidente Duterte kay panahon gos eleksyon kasamangkin 2022 nga eleksyon. Pagkahibalo ni Presidente Duterte kanhi Presidente Duterte nga modagan di ay og Vice President Sara ng Vice President si BP Sara. Ingon sa mas mapay ikaw modagan og kanang kuan, kanang naang presidente. Puslan man nga mag-apil-apil dai ka sa national nga kana posisyon. Ikaw na lang dagan og presidente, Sa dili ko kaya kanang naang nindot kay plano si PBBM 20 kilos bugas, So mauna nga tungod ato wa na magngita og gubot pa si kanhi Presidente Duterte. Mo na pasagdan na lang niya kabantay mo ni endorse bagod si kanhi Presidente Duterte pagka 2022 ni BBM bisan og line up sila ni Vice President Sara Duterte wala. Di pahimangno pa siya sa mga botante nga si President Marcos kuan niya weak leader yan. Kay numdum man na on record man na. Sumuna nga karon ang ilaha nga pag-abot dito ni Vice President Sara Duterte dito sa dahig Netherlands sa mura o kana bang pante kan imong bata may istorya kasamangkin nya kana imong problema mo sira problema sa dana mo na pasalamat siya ingong Presidente Marcos unsa man ko ana nga nasuko sila nako or nalipay hinuon. Samtang sa laing bahin lead counsel sa dipinsa ni kanhi Presidente Duterte sa National
Criminal Court kun ICC nga si Attorney Nicholas Kaufman nibutyag nga nakumplito na ang ilahang core team apan wala maapil si Attorney Harry Roque sa maong nga team. Straight to the point. So muna mga sukintig paminaw nga kumplito na ang kadtuntuan nga mga abogado nga kauban ni Attorney Nicholas Torre, ha? Nicholas Kaufman mga sukintig paminaw apan niingon man to kasamangkin nga posible nga dunay usa ka kanang naang Pilipino nga lawyer, wala di gyud madayon, ha? Wala madayon katundo ng usa ka Pilipino nga lawyer. So basin og mo support lang, mo supply lang mga kanang naang mga documents o sa magkadihay mga angay nga si kaso. Okay, si Attorney Harry Roque mao man to ning giningon nga parog sad sa isip legal counsel la kauban sa team apan murag wala kay ningon man to sa Attorney Nicholas nga kanang naang basin og makompromise sinuon kay nag-apply pag-asylum si Harry Roque dito sa Netherlands kay sao magong gigukod man sad sa Squadcom, ha? Pero mao na nga at least naa na ang ilang legal team kompleto na mga sukindig paminaw kunya daghan nga mga nagkanon sa mangyod maka-avail bagyod sa interim release, ha? Dako bagyog posibilidad sa interim release, ha? Kay dunay mga uban sad nga mga kanang naa nga expert sa balaod o kana mga sukindig paminang mga abogado imuha nga paminawon sila pangutan-on na sila mingon nga dili kuli na nga makakuan kuli na makakuha interim release, ha? Di na say uban dinhi sa mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte nga mga abogado mingon sad sila nga posible makakuha nag interim release, ha? Kanin tan-awon ron mga sukindig paminaw, ha, kay kana man naglahi ang ilaha nga mga baruganan. Straight to the point. Samtang dito sa abroad moabot sa 3,145 ka mga nakalas tungod sa magnitude 7.7 nga linog sa Myanmar. Straight to the point. Sus kadaghan na day ani kasamangkin so nan kag 3,000 ka pina ka mga kinabuhi ang nakalas ining kusog nga linog mga sukintig paminaw, ha? Sumuna nga kanang naang kita magampo ta kay dili sad ta layo sa posibilidad nga tay ugog linog mga sukintig paminaw. Importante kayo ang atuang nga pagampo nga doon may makatalagman kanunay tang luwason in taon kasamang Nestor, ha? Kanunay tang luwason kay sao naman in taon, ha? O niya nga tong nasod usab mga sukintig paminaw lain mga kuan nato dapit kitay og mas linog pero dito daghan kay nakalas in taos abroad kusog kay linog 7.7 mga kasama. Balik ta magkasama dire sa to nga pagkulo kabildo. Straight to the point. Unya daghan kaayo karon anang utana nato kasamang Nestor. Mismo sa ato adireng comment sa dire sa daghan sa nagchat nako mga sukintig paminaw. Kumusta na ba kuno si General Torre? Na contempt na ba kuno, ha? At tungod kay kagahapon, gisgutan man to ni Attorney Rufilgod nga si Senador Amy Marcos ni isyo na og sabpina. Unya unsa may sunod nga mahitabo? Kaduna na sabpina o galing ma-serve na ang sabpina. Pero tanawon pa ni kay tuwa pa man sa kanang naang Senate President pirmahan pa man to. Murag wa pa na pirmahe kasamangkin no ni Senate President Cesar Escudero. Sumuna nga si Senadora Amy humana sa siyang task paghimo og mga sabpina apan papirmahan pa dito Senate President. Ayaw lang sa mo gakuan, ayaw lang sa mo kanang naang kanang pagdali og maayo, ha? Ayaw lang sa kay gusto na lagi sa mga dumadapig ni kanhi Presidente Duterte nga i-contempt na General Torre. Lagot kayo, lagot nga magkano man mo tunga gyud nga gatang uban god. Ang uban day kasamang Nestor ni di off trabaho. Katog gyud nga mga kwan gyud ni kanhi Presidente Duterte kay mo tan-aw gyud hearing mo tan-aw sa bag-ong naong ni General Torre, ha? Ato sa nga i-check, ha, sa di matam ato sa mesgutanan karon. Ato sa nga i-check mga sukindig paminaw ang kanang naang report ni Radyoman Polauro tungod kay matod pa de 44 anyos nga babae gipusil sa iyang kapuyo sa Konsolasyon na Angol. Uy, samtang lakip sa most wanted person sa provincial level na dakpan. Kasama mo sa balita Radyoman Polauro. DYHP RMN Report.
Radyo man kasama nga Binche, way piyansa nga gi-rekomendar ang hukmanan ining 19 anyos nga lalaki nga gilakip ni sa atong kapulisan nga top 4 ni siya sa most wanted provincial level. Human nila dakpa alas 12 ibidya sa tungang gabi diya sa iyang nahimutangan sa may Minyosa Street sa barangay Talamban ning atong dakbayan sa Sugbo. Ang atong warrant server sa Talamban Police bit kining warrant of arrest nga gi-issue ni ining ni maghukom Man Rasil Inopikis sa Regional Trial Court Branch 3 sa Cebu City nga gi-issue ni atong Marso 20 ni ining tuiga. Ang kaso ni ining maong 19 anyos nga akusado rape mo hinungdan nga way piyansa nga direkomendar ang atong korte ngadto kaniya. Ang atong kapulisan human makakuha og kopya sa warrant of arrest ning akusado ila dayon giserve ngadto sa akusado unya kini akusado taga sitio Bumbil ni Barangay Lusaran Bukirang Barangay Yapon diri sa ato sa Dakbayan sa Sugbo. Kasamtangan na siya karon nga gi-detain diha sa Talamban Police Station 8.